sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Sa gusto ko nga kauban ka, sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, kanunay giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Maayong adlaw kanatong tanan og sa karon padayon na sa ato ang series disin makita nato sa unang Tesalonica. So before ta moadto sa ato ang verse karon, atong mahinumduman sa mga previous atong videos nga naghisgot ta diri sa unang Tesalonica nasa chapter 4. Before ta moadto sa ato ang passage, atong tan-awon sa ang background sa Thessalonica para makahinumdum ta nga unsa og ngano. So ang Thessalonica kaning nga libro gisuwat ni Apostol Pablo, letter ni para sa church sa Thessalonica, which is nga kung asa si Apostol Pablo niadto niya nagplant og church unya ang nahitabo. Kadali lang kay iyang panahon didto nahawa siya, so kay naay kanang peligro iyang kinabuhi, so man kailangan siya mohawa sa Thessalonica. So nihawa siya si Apostol Pablo unya karon ang church sa Thessalonica nagpadayon gihapon sila unya ang nahitabo kay gipadala ni Apostol Pablo si Timothy, which is ang iyang disciple nga pangutanon sa problema, kamusta na sila dito ug mo ni ningon sila nga mo ni ilang problema inani. So man ang kaning letter mo ni ang tubag ni Apostol Pablo sa ilang mga gikinahanglan dito, sa ilang mga gikalisdan, sabton or mga inaana. So fast forward sa karon nga sa chapter 4, atong makita diri sa mga previous nga chapter si Apostol Pablo naghisgot about unsa mga weakness ug mga strength sa kani nga church. But kani sa chapter 4 na naghisgot na si Apostol Pablo sa tanan niyang gipanghisgotan sa chapter 1, 2 ug 3. Siya mo niya atong angay nga buhaton. So kumbaga
gibuak na siya og katulo, which is ato na nakitaan sa ato na dunggan sa mga niagi nga simana nga passage. Ang una kay ang pagkinabuhi sa mga Kristohanon, especially sa mga taga Thessalonica nga holy or gitawag na pagkahimutan sa Ginoo. Unya ikaduha nga butang kay paghigugmaay nila sa usag-usa, which is gi-commend ni Apostol Pablo nga naman gipadayon sila og paghigugmaay sa tag-usa ilang mga kaigsuonan sa ilang simbahan, so church setting, no, brotherly love man ang paghisgutan ato. So karon ato ta sa last dili siya last part actually, but adto ta sa klase nga unsa man pag kinabuhi sa usa ka Kristohanon, especially sa taga Thessalonica, unsa man lang angay na buhaton. So kung namoy mga Biblia, palis kog abli diri sa unang Thessalonica kapitulo 4, ari nata karon sa bersikulo 11 kutob sa 12. I do believe nga si Pastor Elwen iyan ang nahisgutan ni 11 og 12. Iyang gilahos ang niaging passage kay maglisod siya. But karon ang ako ang passage man ang nasa schedule kay 11 og 12 gihapon. So ato gihapon ni siyang tan-awon sa gikinahanglan sa mga sa Church of Thessalonica. So akong basahon. So ang pulong sa Ginoo nag-ingon dra sa unang Thessalonica kapitulo 4 bersikulo 11 kutob sa 12. Tinguhaan ninyo ang pagkinabuhi nga malinawon. Ayaw kamo panghilabot sa uban o pagsalig sa uban alang sa inyong panginabuhing sumala sa gisulti na namo kaninyo. Bersikulo 12. Niining paagiha, tahuron kamo sa dili mga magtotoo o dili na kamo magsalig kang bisan kinsa alang sa inyong gikinahanglan. Magampot na? Labing gamhanan og dalaygo na mga Dios, salamat kayo Ginoo din. Lahi na sad nga pribilehiyo nga maghatag diri kanamo Ginoo nga makatuon sa imong pulong. Lord, kami nagatuo nga kung walang tabang sa imong balang Espiritu Santo, lisod kanamo pagsabot, pagtuman, pagbuhat sa imong pulong, Lord. Karon Ginoo, among gihangyo nga ikaw unta imong balang Espiritu Santo may magalamdag sa mga nahuna, maghikap sa mga kasing-kasing Ginoo. Di na mong masabtan ang imong pulong Ginoo. Ug amo kining ma-apply sa mga tagsa nga kinabuhi. Ginoo, kung giampo bisan Lord nga dili ni namo i-take for granted nga panahon, and then kami makatuon sa imong pulong nga walay pagsamok, na mabuhat hinata Lord nga mo-focus mi kung asa man mi karon nagtan-aw ani nga video Ginoo, hinata Lord nga imo mi panalanginan, gi-focus na mo kagalingon diha kanimo Ginoo. Lord, kung unsa man mga butang ay mo itudlo diri kanamo, hitugot Ginoo nga nami humble nga kasing-kasing nga mo dawat kung unsa man ang mga butang ay mong ganahan na mo mahibaw-an karon Ginoo. Salamat kay Ginoo. Hinata Lord nga ikaw mahimaya, ikaw may bayaw Ginoo sa amo ang pagsimba karong adlaw Ginoo. Kaya tanan Lord akong gitugyan sa imbugtong nga anak nga si Jesucristo. Amen. Again, maayong adlaw kanatong tanan, maayong buntag, hapon or magabi, depende na unsa ka orasan nagtan-aw ari nga video. Again, sa akong gingon ganina nata sa series sa unang Thessalonica. So before ta mori sa atong 11 ug 12 nga verse nga pag-studihan karon, ato sang tan-awon ang verse 1 atong basahon balik para ma-refresh atong unahon na. Gingon diri sa verse 1, sa katapusan mga igsoon, kat-onon ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimot sa Dios ug ingon niini ang inyong pagkinabuhi. Karon sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, naghangyo kami ug nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang pagkahimuot sa Dios. Mo nagingon ang una, kinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo. Unsa man pagkahimuot sa Ginoo? So mo to sa padayon sa passage ipakita ni Apostol Pablo nga magkinabuhi sila nga holy, maghinigugmaay sila, which is gi-commend ni Apostol Pablo diri sa verse atong basahon diri sa verse 9 to 10 dingon siya, dili kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo mahitungod sa paghigugma sa inyong isig katawo, kay kamo gitudloan naman sa Dios sa paghigugmaay. So
naghisgot si Apostol Pablo og paghigugmaay nila sulod sa church. Kaya ang context ani sud man sa church, so brotherly love. So kumbaga isip nga igsuon diha ni Kristo paghigugmaay sila. Pero ningon si Apostol Pablo gi-comment niya nga murag di na ko kinahanglan ani kay bawo naman mo ani ingon ang gibuhat. So pasabot approve si Apostol Pablo sa ilang paghigugmaay sa usag-usa. Pero naidako nga problema which is mao ni atong hisgutan karon. Ang kaning ilahang pagkinabuhi nga mahimong maayong ehemplo. So muna itong paghisgutaran ron. Ang kinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo kay mao ang kinabuhi nga maayong ehemplo sa ubang tao. Especially sa mga dili magtotoo. Akong balikon, muna siya ang main topic or main lesson nga itong makutlo karong kabuntagon nga ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo mao ang maayong ehemplo Kristohanon nga maayong ehemplo sa ubang tao labi na gyud sa mga dili mga magtotoo. Akong basahon pagbalik sa 11 ug sa 12 atong tan-awon dre. Ingon dra, tinguhaa ninyo ang pagkinabuhi nga malinawon. Ayaw kamo paghilabot sa uban o pagsalig sa uban alang sa inyong pagkinabuhi sumala sa gisulti na namo kaninyo. Niining paagi ha, tahuron kamo sa dili mga magtotoo. So ang ilang target ani dili mga magtotoo. So yun siya, inaning paagi ha, tahuron mo sa mga dili magtotoo. Unsay angin nilang buhaton? Nasa verse 11, ingon siya, tulo ka butang ingon na Apostol Pablo siya, tinguhaan ninyo ang pagkinabuhi nga malinawon. Una, pagkinabuhi nga malinawon. Ikaduha, ayaw kamo panghilabot sa uban, di manghilabot sa uban. O ikatulo, pagsalig sa uban alang sa inyong panginabuhi. Kumbaga, di mo magsalig sa uban para sa ilang mga panginabuhi. Ano nga nakaingon si Apostol Pablo? Unsa kay problema niya ato ng tanahon karon? So mala sa gisulti na namo kaninyo. So kung inyo nang buhaton ng mga butang nga, ingon si Apostol Pablo, kung tungod inyo nang buhaton, kung inyo na mabuhat, mo ni ang mahitabo. Ingon siya, niining pagi ha, tahuron kamo sa dili mga magtotoo. So pasabot murag na siguro yung murag dili na wala ni tahod nila or di na mutuon nila no tungod sa ilang mga action. Ug dili na kamo magsalig kang bisan kinsa alang sa inyong gikinahanglan. Akong basahon dire sa English nga which is mas maklaro-klaro pod. Nagpasalamat ko kanato no nga naminaw, especially kung asa ka karon mga Cebuano, asa ka nga lugar na makas Mindanao, sa Visayas, or Manila, kung Cebuano ka. Or kung naka sa Pilipinas, ang nakanindot na to no kay ang ato ang second language nga gina-practicean kay English. So kung maghisgot English na mga ato kag mga lugar-lugar, kung na mga foreigner, mo storya English, maka-communicate rata. So mo nang nagpasalamat ko sa Ginoo kay makabasa ra sa go in English, makasabot ra man ta inani. So akong basahon in English sa 11 ug sa 12 siya, make it your goal to live a quiet life. Mas klaro man gud siya. Goal to live a quiet life. So kung ganin na dingon ba nga pagkinabuhi, ingon siya, live a quiet life. Muna yung una. Ikaduha, ningon siya, minding your own business, and working with your hands, just as we instructed you, working with your hands. So, ikaw pag kinabuhi imuha. So, mo itong gingon na Apostol Pablo sa Cebuano ganina. Then, people who are not believers, dili magtotoo, will respect the way you live and you will not need to depend on others. So sa Cebuano no kay murag klaro ang ingon ni Apostol Pablo, pero kung imong tan-awon basahon sa dimo sa English mas klaro pa gyud. No. Ingon siya tinguhaan ninyo so kaning tulo ka butang ato ning tan-awon yun nakaingon si Apostol Pablo ani. Una ingon siya tinguhaan ninyo ang pagkinabuhi nga malinawon, live peacefully, a peaceful life. But sa English ningon dra ang sa original translation ay do ang goal. So which is nagpasabot lang nga kitang mga Kristohanon healthy nga natay goal sa tong kinabuhi. Healthy siya kung naay goal. Pero especially mas healthy siya kung atong goal para sa ikaayo sa ubang tao. Ikaayo sa ato ang isig kaigsuonan o ikaayo
sa mga tao, especially sa dili mga magtotoo. Kay ato ang goal, sukad sa una, isip nga simbahan, mauna namugna ang simbahan, kay usa atong goal, kung mauna ang pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Hesus Kristo. Ang iyang pagpakamatay nga sa cross, ang iyang pagkalubong, pag ikatulong nga adlaw, nabanhaw siya, ug nisaad siya nga mobalik siya nato. Mao gina ang pinaka-core, or mao na pinaka-foundation sa ato ang pagtuo. Mao na reason nga nung nagtapok ang mga Kristohanon matag Domingo, nganong naay Bible study, nganong naay mga tao willing mapakamatay silang pagtuo, mao na reason. Ang pagpakamatay ni Jesucristo nga naman, kaya pagpakamatay ni Jesucristo nahiluwas, nabalik ang atong relasyon diha sa Ginoo. Kung wala nagpakamatay si Jesucristo, wa gihapon tay paglaom ron, wa gihapon tay nasinati nga gugma, ug wa gihapon padulngan atong kinabuhi. So man importante kayo ang gospel, ug mo na tong angay i-display, mo na tong angay ipakita. Excuse me. Ug mo na gingon ni Apostol Pablo sa simbahan sa Thessalonica, nga magkinabuhi og peaceful, og make it your goal. Mo na yung goal nga to live a peaceful life. So healthy siya nga natay goal, especially kung atong goal at tinguha nato para sa kaayo sa ubang tao. Lisod na ang usa ka Kristohanon nga walay goal. Bisan sa kinabuhi. Lisod usay nga wa kay goal sa imong kinabuhi, wa kay kapadulngan. Nga naman, kay mura man gog gitawag og mura kag mas stagnant, murag wala na kay purpose sa life ba kung wa kay kinabuhi. So, kumbaga di mao ang design sa Ginoo sa toa. Kumbaga gihatagan ta niya purpose sa kinabuhi. Usa na ginana og pinaka-importante, mao ang pag-represent nato kaniya. Mo nang gitawag tag ambassador ni Christ, kay kita mo ni represent, kita mo ni barog. Kung ang tao mo tan-aw nato, ang ilang pagtanaw sa toa nga naay Kristo sa kinabuhi. Kita mga Kristohanon. So muna atong tinguha, muna atong goal, to live a peaceful life. Ngano nakaingon man si Apostol Pablo nga kinahanglan ta mo live a peaceful life. Nganong kinahanglan ang mga taga-Thessalonica to live a peaceful life. So kung ingon ganina na mga problema sa ilaha nga nga time. Unya, munang gi-address ni Apostol Pablo. Ang pag-report ni Timothy niya nga mo ni mga nanghitabo, ni suwat din si Apostol Pablo yang gi-address ang mga nanay. So gi-commend ni Apostol Pablo ang ilang paghigugmaay sa matag usa. Yung siya, I don't need to write about this, kay okay na kaayo, pero padayon gyapon mo paghigugmaay sa matag usa. Anya na siya. So karon imo ninyong buhatan. Kay ang nahitabo dito sa ilahang particular nga church sa Thessalonica or sa ilang lugar sa Macedonia, kay daghan mga dili na motuo or nga stumble tungod sa ilahang mga actions, sa ilahang mga pagkinabuhi. So live a peaceful life. Unya ningon siya, minding your own business and working with your hands. Kayong tulo ka butang nga angay nilang buhaton. So usa ni siya nga giingon ni Apostol Pablo, kay na nakita si Apostol Pablo nga problema. So mo nang nitabo, ang problema ani daghan ng mga Kristohanon dito sa Thessalonica nga mura silag na idol, kumbaga mura silag na stagnant, kumbaga wala na sila paglaom, murag awa na. Nga naman, kaya na misinterpret nila or na mislead sila sa pagtudlo nga ang Ginoo mo balik na. Nagto sila, mo balik naman ang Ginoo. So, ang nitabo, kung mabalik ng Ginoo, di na ako magtrabaho. Di na ako magtrabaho. Kuwat na lang kung mabalik ang Ginoo kay nani ni bitaw. So muragwa na sila goal ba? So Ginoo man siya tunguhaan ninyo na to live a peaceful life nga naman. Yung minding your own business kay kasagaran nga mga atong nga time sa ilaha, kung imong basahon ang tibok passage, especially ang tibok book sa Thessalonica, na dira makita sa Thessalonica chapter 5, makita nandoon na sa chapter 5 na yung mga chapter 5 verse 14 o sa chapter bisan sa ikaduha nga Thessalonica, makita naman dira sa chapter 3 verse 6 to 12 nga
ang mga kaninga isip ng mga Kristohanon katong giingon ako ba distracted na sila, murag na sila paglaom, di na sila ganahan mo trabaho, di na sila ganahan mo lihok. Ano man, murag ready na sila, huwat na lang ko sa Ginoo, inana. Yan tad karon wala pa pambalik ang Ginoo. Ang baga na nangamatay na to sila dito. Pero kana murag wa na ba mo na ni Apostol Pablo nga di na mao nga isip ng Kristohanon, dapat mahimot ang mayong ehemplo. Live a peaceful life, nga dili ka makigbangi sa ubang tao, di ka makiglali sa ubang tao. Yan ningon siya. Minding your own business, kay ang nahitabo atong nga time na mga Kristohanon nga manghilabot sa ubang tao, tungod sa siguro sa ilahang paglantaw silang kagalingon, unya, di naman trabaho, mo itong gingon nga, di naman trabaho mo na ingon si Apostle Pablo, work with your own hands, di na mo magsigsalig. Di na mo magsigsalig. Kumbaga, wa sila nahimong maayong ehemplo kani mga taga Tesalonica. Importante kaayo ning giingon ni Apostol Pablo diri sa verse 11, ngayon, just as we instructed you before. Nga naman, kay natudluan na giday sila, naingnan na sila ni Apostol Pablo ba, nga mo ni angay na buhaton. Not necessary nga kani perfect ang tulo, but ang iyang pasabot yun aning ang ingon just as I taught you before, kay ang ilahang pagkinabuhi ba nga makita sa ubang tao. Ang ilang pagkinabuhi nga nahimong maayong ehemplo sa ubang tao. So importante kayo siya nga ang ilang pagkinabuhi, again, makita sa mga tao nga di sila mahimong makastumble, di sila mahimong rason nga mga tao di na nun mutuo ni Jesucristo kitungod sa ilang pagkinabuhi. Instead of sila unta magdala sa mga tao nga wa pa kailan ni Kristo dito sa tiilan sa atong Ginoo, ang nahitabo na turn off ang mga tao. Di na nun ganahan ang mga tao. Kaya tungod sa ilang pagkinabuhi nga, wala sila, muraragwa, padayon silang karaan ng kinabuhi, manghilabot sa ubang tao, unya, di pagin man trabaho, kay mobalik na lagi daw ang Ginoo, kumbaga, wa gid sila nahimong maayong ehemplo. Pero ningon sa Apostol Pablo, naingnan naman mo ani, just like we instruct, naingnan na mo ani ng mga butangan, naingnan na mo ani, natudluan na mo ani, just like giunsa na mo pagtudlo ninyo sa una, mo niyang buhaton. Ningon si Apostol Pablo, unya, ningon siya, ninipagiha, tahuron ka mo sa dili nga magtotoo. So ang main goal is that ang mga dili magtotoo, katong mga dili Kristohanon, na respect, or mo respect sa ilaha, or mutuo kanila, sa ilang mga ipangsulti. Kay lisod man gud kaayo ang mga tao sa Thessalonica, sa church sa Thessalonica, sigig sangyaw sa pulong sa Ginoo. Unya, ang nahitabo, ilang aksyon, wala mo back up. So nahitabo, ang mga tao, oy, wa na, puro sa Dennis Lastoria, wa na respeto nila, wa na respeto, wa na mutuo, di na mutuo ang mga tao nila. Ug mo na dako kayo nga problema, nga nakita ni Apostol Pablo, mo na ningon siya nga, dapat mo ninyo angay buhaton, para kaning mga tawhana, mo respetar ni ninyo. Kaning mga tawhana, mutuo sa mga gipang sangyaw ninyo. Di ba, lisod kayo? For example, ako, maghisgot ko about loving your family. Maghisgot ko about higugmaan ninyo yung asawa, higugmaan ninyo yung anak. Unya ako ay pagkabana sa akong pamilya. Akong gibiyaan akong asawa, gibiyaan ako akong anak. Nagkinabuhi ko ako ara. Kung unsay maganahan ako, mo akong buhaton. Nagagidlayan taon ako asawa, nagagidlayan taon ako anak. Tanaw niyo mo to ka mo, masaligan ka ako, kumusturya ko ana. Di ba dili? Murag simple kayo siya nga analogy nga atong makita nga kung usa ka tawo magsangyaw about gugma, about pagkinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo. Unya sila mismo ang ilang kinabuhi wala nakapahimuot sa Ginoo, dili katuohan, dili murag ingon murag nawagtang ang respeto sa mga tao nila dito. Ug mo dakong problema nila dito. Which is atong i-connect sa ato ang kinabuhi karon. Which is ma-connect gid nato, ma-relate gid nato ang atong mga kinabuhi karon. Kitang tanan, including sa mga tao sa church sa Thessalonica sa unang panahon, including lang Apostol Pablo, nilang Pedro, nilang tanan. Ang goal nila, goal nato, goal nimo, goal nako, mao ang pagsangyaw
sa maayong balita. Ang gospel, ang pagpakamatay ni Jesucristo sa dihang ninaog siya ng kalibutan na ang iyang pag-display sa iyang gugma sa dihang nipakamatay siya ngadto sa cross. Mo na tong goal, mo na imong goal. Isip na Kristohanon. Kumbaga kung nahimot ang Kristohanon sa una, na ilhan na to si Jesus Christ, ito siyang gidawat, nihilak na, atong gidawat, Ginoo, kung asa ka ito, ni-decide ka nga mo-follow ni Jesus Christ. Karon naka-learn ta nga ang kinabuhi din nga Kristohanon, dili lang para sa ako. Karon akong kinabuhi, wala lang din nagtuyok sa ako ang kinabuhi, kung dili nagtuyok na siya sa Ginoo. Nga angay, unsa akong buhaton, makahimaya sa iya, makapahimuot sa iya ha. Ug mao ni, ang mga butang nga angay na itong buhaton, specifically diri sa Thessalonica, mahigugmahin sa usag-usa, may mumayong ehemplo sa ubang tao. So daghan itag kinahanglan nga buhaton. Ug mo ni ato ang pag-relate karon sa church sa Thessalonica ug karon. Pangutan-on ti ka, igsuon. Tan-aw nimo kung ang usa ka tawo nagtan-aw sa imong kinabuhi karon, kung maghisgot ka sa pulong sa Ginoo, kung imo silang sangyawan sa mayong balita, tan-aw nila mo tuo ba ka sila nimo? Or tan-aw nimo murag di way respeto. Depende, no? Ikaw makatubag ana. Ikaw mismo. Kung asa karon naglingkod, nagbarog, nagtanaw ni nga video. Ikaw radyo makaibaw ana. Ikaw may nakaibaw sa imong kagalingon. Kasi may ka, okay na siguro kay nani man ko, inana. Mas maayo. Pero kung mayon ka nga, maglisod man. Basin gikinahanglan nato sama sa pagpukaw ni Apostol Pablo sa church sa Thessalonica. Pagpukaw niya nga, muna yung angay buhaton, kaya ang mga tawa na di na mo tuorin nyo. Tungod sa inyo, di na mo manrabaho, nagsalig na lang mo sa uban, sige pa dyan mo pangilabot sa ubang tao. Umaga, di na mo salig ang mga tao. Basin usa, karon, kung i-relate natin sa kagalingan, gipukaw sa Ginoo. Kitapik ta sa Ginoo karon. Nga atong kinabuhi, again, dapat maayong ehemplo sa ubang tao. Dili tungod kay para respetaran ta nila, para tagaan ta nila, respeto or unsay lang atong ganahan, may tabo. Kung dili kay ganahan ta nga mahimong maayong ehemplo nila, kay ganahan ta sila pud makaila ni Jesucristo. Ganahan ta mo share nila sa gugma nga atong nasinati diha ni Jesucristo. Mahimong ehemplo, maayong ehemplo sa ilaha. So, unsa may mga angay na tong buhaton, unsa may angay na tong buhaton, unsa may angay na tong usbon, hatong mga kinabuhi. Basin ani, applicable ang ingon ni Apostol Pablo, mind your own business, sipang hilabot, basin usata sa mga tao, nga kusog kay manglibak, kusog kay mamantay sa ubang tao, kumbaga, kung unsay lihok sa atong mga silingan, unsay lihok sa atong mga kaigsuonan, ang kasad pag yun, usahay sa simsud sa simbahan, unsay mga lihok dira, atong dibakon, atong samuko, magsige na taga, di na ta maghunahon na sa itong kagalingon ba. Unya, basin ang uban nato dire, ay hinoon, dili maginingon nga napariha ta, or basin na ay napariha ani sa Thessalonica nga, ay bubalag na ba ito ang Ginoo? Di na ta magkuhan, di na ta magmunrabaho. Pero ako ni-relate sa somehow, nga unsa ni kaning sangyaw sa pulong sa Ginoo. Say mo ngayong taang Ginoo kay bawo na bitaw na kinsay maluwas di lang ta magsangyaw sa pulong sa Ginoo, which is very wrong. Nga naman kay wa man ta gisugo sa Ginoo nga magbuot ana. Ang gisugo sa Ginoo sa atoa ang pagsangyaw sa iyang pulong, ang pagsangyaw sa iyang gugma, ang pagsangyaw sa gospel. Whether makahibaw ang Ginoo kinsay maluwas or dili, kita gisugo sa Ginoo, ikaw gitawag, ako gitawag para magsangyaw sa maayong balita. So muna atong angay trabaho. Dapat ato nang buhaton. Kung ganahan ta, atong kinabuhi makapahimuot diha sa Ginoo, ato nang tumanon. So basin na nga side karon ang kailangan nato usbon. So kadsaon na pangutanon ti ka, muning challenge pod. Kapila naman ka nakasangyaw sa pulong sa Ginoo? Kapila naman ka naka-share sa imong barkada, sa imong family members, sa imong amo, sa imong mga empleyado, kapila naman ka-share sa pulong sa Ginoo? Kanay ko yaw, kung wala pa, pila na takatuig na himong Kristohano niya, wala pa. Basin siguro sugdan, kinahanglan nato sugdan. Mo na yung tayo nga gitapik ta. Sama sa pagtapik na Apostol Pablo, di nasayop na yung gibuhat.
Maayon na yung gibuhat aning nga part, pero kani apat inyo yung usbon. Katapod, okay na siguro itong pagkinabuhi, no? Maing hemplo ta, pero wata mo share sa gospel. Diba? So, kinahanglan. Nga i-share po na to ang gospel. Ang pinaka-importante po, sama sa gingon na po si Pablo, mahimot ang maing hemplo. Nga naman, kung mag-share ta sa gospel, o niya ang mga tao, dili mo tuon na to, lisod kayo. Nga naman, the way na to mga kinabuhi. Kinumdum lang ko nga na yung mga tao nga moingon nga, oy, mo din ay Kristohanon. Na, I mean, di man ingon no nga, kitang tanan nata diri para mo please sa mga tanang tao, di ba? Pero lahi na po ng storya kung ikaw, ako, mo claim na Kristohanon, pero wa tay respeto sa ubang tao, wala tay paghigugmaay, ang atong ginahon na ato ang kogalingon lang, unsaon ako pagdato, unsaon ako pag manikas na lang ko para makakwarta ko, murag atong giguling atong kogalingon na lang ba? Ato na lang tanan, di na namao. Di na namao. Kaya atong kinabuhi para sa Ginoo, para sa iyang kahimayaan. So kung unsay sugo niya, kung unsay ang ganahan, mo atong tumanon. So kung moingon siya nga mahimot ang mga ehemplo sa ubang tao, dapat ang atong pagkinabuhi maayong ehemplo sa ubang tao. Ug usana atong pag-apel sa Bible study, pagkato sa simbahan, makita mo na sa mga tao, uy, sige lagi ni siya kadto no kada Domingo. Uy, active lagi kayo ni siya sa simbahan no. Ay, mangutana na sila. Uy, ngano inani man inana. Di maka-share na ka sa gospel, di ba? So inana ang main idea ani nga passage nga which is ato ang ma-apply gyud kay mao gi ang paghimong maayong ehemplo sa ubang tao sa ato ang kinabuhi. Nakahinumdum ko og let me end this message ani nga illustration. Nakahinumdum ko sa usa ka story nga gisulti sa usa ka pastor. I think akong papa man siguro to, so kalimot lang ko or lahin nga pastor. Ingon siya nga na usa ka Kristohanon sa usa ka simbahan nga kusog manghimantay, no? Kusog manghimantay, tanaw niya. Sige jud naglikramo. Kung makita niya nga ang way silhig sa gawas, maingon din na siya nga, ano man silhig? Silhigin ninyo. Yeah. Kung kusog kayo ang drummer, nakirid away ito ang drummer, kitungod sa anin, worship, kusog ang dukdok, iya din ang badlongon, iyan. Sa paan mo drums, uy, kusog kay ka mo drums. Gitarista, iya ginang sa mukon. Ang pastor, yang i-call out nga, uy, pastor, narasayap kag pronounce ani. Nasayap imong PowerPoint, inana. Sige, yun siya panghimantay. Hantod, naabot ang time nga napuno na gid siya. O nidool lagi siya sa pastor, ningan siya, pastor, murag di naman dyan kumugro aning simbahan na. Need na ko mabalhin og simbahan. Ay siya, nga naman. Nga naman mabalhin man kaon sa may tabo. Og inyang gi-enumerate tanan yang nakita. Si kani, kusog manglibak. Si kani, manghilabtanon, inani, kani. Puros ragid unsa iyang nakita nga bati sa simbahan, iyang giingon ng pastor. Og nahiubos ang pastor, og nagul ang pastor. Og ningon ang pastor nga, sige, kung may mong gusto, itugot na kung nga mabalhin ka. Pero, usa ka condition siya. Sige, unsa man pastor, ako nang buhaton. Before ka mabalhin, tagaisag usa ka buwan. Simba sa dire, yan ako ipabuhat nimo. Siya? Unsa man ako mabuhat? Usa ka buwan, simba ka dire. Unya, kada simba, kada sugod sa simba, magdala kag usa ka baso nga tubig nga puno. Unya, mugtuyok-tuyok ka sa simbahan. Ang imong goal, dili mahuwaran ang baso sa tubig. Dapat digid mahuwaran. Atong timbangon kung 225 grams siya or 225 ml, atong isukod 225 ml gihapon sa inig balik nimo. Sige, sayon ra na pastor. Di makapuno kayo. Dili, sakto lang. Di gid malapas sa kuana. Sige. So yung gibuhat, sugod ng simba unang Domingo. Kuha lang siyang baso. Tuyok. Accomplish. Huway na huwad. Ikaduha nga Domingo. Tuyok. Sila simba sila dito. Huway na huwad. Ikatulo. Ikaupat. Huwag na huwad. Siya, pastor, complete na akong task. Pwede na akong muhawa. So, sa may nabantayan sa simbahan sa diyang pagsimba.
Siya? Siya, pahawaon ti ka ng simbahan na, kung makatubag ka, kung sa'yo mo nabantayan sa simbahan, sa dihang nagtuyok ka, nagdala sa baso. Ano siya? Wala mo ko may numduman, pastor, kay focus makikutan ako sa baso, nga di mahuwad. O nga na, pastor, simple na kayo. Inana, ang pagkinabuhi isip nga Kristohano nga, focus kayo ta ni Christ, ni Jesus Christ, sa iyang gibuhat o siyang gugma, nga di na ta magbantay sa ubang tao. Nga di na to makita ng ilang mga sayop. Kay bawa ko masayop manggid sila. Masipyat manggid. Pero tungod sa atong pag-focus diyan ni Kristo, nga isip nga Kristohano, unsa na to pag-glorify. Unsa sama sa pag di gid siya makakabasa ba? Kung focus kita ni Christ, unsa ko pag himaya sa Ginoo, unsa ko nga akong kinabuhi maayong ehemplo. Dapat tarong gyud. So tarong gyud niya pagtuyok-tuyok dito nga pagdila sa baso. So di ka kabantay sa ubang tao. Ang problema man gud usahay nato nga mga Kristohanon, kusog kita mamantay sa ubang tao ug maka-affect na sa ato mahimo ta nga ay di na lang ta mobuhat na ni mga butanga kay nani ra man day gihapon. Kusog yung libak si inani. Saba kay inani, nanay, nana. Natay mga ganahan nga di nato makuha ka naman kay usahay mura atong gilantaw. Pero mo ang challenge nato isip nga Kristohanon. Focus diha ni Kristo ang iyang ang unsa ang iyang ganahan buhaton nato. Mahimong mayong ehemplo sa ubang tao nga dili nga sa dihang makita nila kung tanaw ta dili kita ang ilang makita ko dili si Kristo. Again, ikaw ug ako nagrepresent ni Christ. We are Christ ambassador. Sama sa pag-encourage ni Apostle Pablo nga magkinabuhi ang mga taga-Salonica nga peaceful life, nga magkinabuhi nga mahimong di manghilabtanon sa ubang tao, di mamantay, di manghilabot, ug magtarong sa ilang panginabuhi para sa Ginoo. Sama nga mensahe nga akong ganahan nato makuha karon. Nga dapat ang ato ang tinguha kalinaw, ang atong tinguha pagkinabuhi nga maayong ehemplo, magkinabuhi nga di magsalig sa ubang tao, ug magkinabuhi nga di manghilabot sa ubang tao. Dili kay para sa tong kagalingon, kundi kay ganahan ta mahimong maayong ehemplo. Ug sa dihang atong introduce si Jesus Christ ug ang gospel sa ilaha, mutuo sila nga naman kay sila mismo nakakita sa tong mga kinabuhi nga nahimo tang maayong ehemplo sa ubang tao. Magampo ta. Labing gamahan nagdalaygon ng mga Dios. Salamat Lord once again sa imong pulong nga nagapahinumdum kanamo. Unsa ka importante Ginoo ang pagkinabuhi aning kalibutan na dili para sa mga kagalingon, kundi dili para sa goal nga imong gihatag diri kanamo. Sa taas nga imong gihatag diri kanamo, which is ang paghimaya sa imong buhing nga ngalan sa pinaagi sa pagsangyaw sa imong mayong balita. Ug gikinahanglan Ginoo sa among mga aksyon, sa among pagkinabuhi nga mahimong mayong ehemplo para kami tuhuan ug kami makita nila nga buhi among Ginoo sa among kinabuhi. Nga naghatag namong kausaban. Lisod kayo Ginoo nga kami mo claim Kristohanon pero way kausaban sa among kinabuhi. Kay ikaw Ginoo ang magdala og kausaban sa among kinabuhi. Ug ang imong gahom sa pag-usab sa among kinabuhi Ginoo, grabe ka kusgan. Inawta Ginoo nga ang pag-usab nimo sa among kinabuhi mahimong maayong ehemplo sa ubang tao. Nga sila sad mismo mausab, modawat sa imong pulong Ginoo. Ug mosimba ug mosangyaw sa imong buhi nga ngalan. Salamat kay Ginoo again sa imong pulong nga pinumdum ka namo. Inawta Lord nga amo ni ma-apply sa among kinabuhi. Inana nga paagi Ginoo mahimaya ka sa mong tagsatag sa among kinabuhi. Lord, among gibalik dira tanan dungog himaya sa imong bugtong anak nga si Jesucristo. Nga among mangluluwas. Amen ug amen. Kay ikaw man kanunay hinggit tinguhan ning akong dughan kay ikaw man ang hangin